Mura gipod ni. Nabuhian lagi pod ang rabbit pero grabe. Anawa pet daghan ang rabbit. Nabuhian lagi pod pero tanawa ang akong tanom wa na. Tanom na punta balik ani. Ay grabe naman gid kaayo, gihurot mo pud nila pungi lang ako ang mga tanom. So, sige lang luoy masagod kayo sila good. So, guys ay puti nilang daghana. Luoy masagod kayo sila good, ug kanang ikulong sila ba. Luoy kayo nang ano, enjoy kay sila sa pagkaon. Mga sagbot. Pero basi ganahan mo palit og rabbit, ing na lang ko ninyo guys kay gabaligya pud mi og rabbit. O ganahan mo palit. Pag-comment lang mo ani na video guys kung kinsay ganahan mo palit og rabbit. Narira sa Cebu, San Remigio, San Rem. Alarang dapit sa amuha ha. Karang dapit ra sa mga pwede for pick up lang ang ganahan mo palit og rabbit. Oh guys. Mga rabbit lingaw kayo sila. Ubay na gyud man gud silang rabbita gud. So mora to siya guys, babu.